Duha ka paugnat sa kusog ang ipahigayon karong weekend sa dakbayan sa Talisay nga salmutan sa kapin 300 ka mga atleta. Pipila ka dan sa sudlunong dapit sa syudad, Pasirhan. Ang report ni Femari Dumabok. Giandam na sa mga opisyal sa Barangay Puok ang dagat o Kabaybayunan din ipahigay ng lumba sa langoy. Karon Domingo himuon ang run swim run nga paugnat sa kusog di ng mga atleta diha magtuyok sa mga daan og baybayon sa Barangay Puok ug Barangay Biasong. Gipaabot nga kapin sa 300 ka mga hamtong ug mga bata ang musalmot. Nunot niini sirad-an ang pipila ka dan sa maong duha ka barangay sugod sa alas 6 hangtod na sa alas 11 sa buntag. Kay ang ilang nakita ang Barangay Puok ug Barangay Biasong maoray kanang dunay venue nga makatuyok pagdagan ang runner mo ng uklat ang ilang kuan diri nga tan-aw sa nila ang dagat namo maayo man. Doon na pa yung mga athletes nga gikan sa laing mga probinsya o laing nga mga syudad nga moapil. So sa orasan natay closure ning mga daan ba? Yes, doon na tayo gi-coordinate nato ang barangay. Unya ang mga barangay ni himo na pud silang rekorida, nagpadaan na pud sila og mga letter ngadto sa mga presidente. Samtang sa susamang oras gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto, ipay no sabang lumba sa bike alang sa mga mahiligon sa bisikleta. Gumikan niini ang usa ka lane pa northbound diya sa Cebu South Coastal Road ang sirad-an gikan sa mga sakyanan. Ang pa southbound maoy magamit isip two-way sa mga sakyanan. Para paglikay lang sa disgrasya, manawagan mi sa atong mga kaigsuonan nga dili lang una mo biyahe anang mga orasa aron malikayan nato ang mga disgrasya o ang kabalda hinuon sa pagpahigayon sa lumba. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.